Igsoon ko ni Kristo maayong adlaw na usab nganha kaninyo sa atong padayon nga pagtuon sa libro sa Roma. Ania na kita sa ikaupat nga leksyon, lesson 4, dinhi sa atong programa Lamdag sa Grasya o kon LGTV. Ang atong topiko nga pagahisgutan kini makita diha sa Roma kapitulo 1 bersikulo 15 ngadto sa bersikulo 16. Ang atong topiko giulahan powerful gospel. Ang Biblia nagpahayag kanato niini nga mga pulong. For as much as in me is I am ready to preach the gospel to you at Rome also. 16. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation to everyone that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Diha sa kasing-kasing ni Apostol Pablo, naa ang dako nga kaisog o kahangawa nga musulti sa maayong balita. Wala kaniya ang luna sa kaulaw ni pagpanagana mahitungod sa mao nga ebanghelyo tungod kay matud pa niya sa libro sa ato ang teksto sa Roma, it is the power of God to salvation that believe. So niining atong teksto siya nagapahinumdom nga aduna kitay ebanghelyo, aduna kitay maayong balita nga ngayon kita magapasigarbo niini tungod kay gitawag kini siya powerful gospel. Ug ang atong mosunod nga mga punto maoy mo pahayag unsa nga kinaiya sa ebanghelyo, kining ebanghelyo sa grasya nga giwali ni Apostol Pablo. Aron nasabtan nato mga igsoon ko sa Ginoo, adto kita sa atong una nga punto. Kini nga ebanghelyo gidisenyo uban ang soberensya nga gahom sa Dios. This gospel is designed with sovereign power from the power of God. According to this verse, the gospel of grace is the power of God. The gospel of grace is the power of God. Mao kini ang atong nabasa kaganina sa Roma 1 kapitulo 1 bersikulo 16. Now, ang pulong power dinhi sa atong teksto gikan sa Griego nga pulong dunamis nga nagpasabot ngadto sa kahimuan, ngadto sa kusog, ngadto sa puwersa, kagahom nga anaa lamang makaplagan nimo diha sa Dios. So the word power in our text comes from a Greek word dunamis that refers to the might, energy, force and strength that dwell within God. Now, God could have revealed His power against sin in any way that He chose. Pwede niyang ipakita ang iyang gahom sa bisan unsa nga paagi because He is a powerful God. He could have wiped men from the face of the earth. Pwede niya igsoon ko sa Ginoo nga laglago niya ang mga tao tungod kay makasasala kini. Pwede niya nga buhaton ang bisan unsa. Tungod kay sa gikaingon ko na, He is a powerful God. But when the Lord moved to do something about sin, He exercised His power in sending men the gospel of grace. An inay nga pagasilutan, pagahukman niya ang mga makasasala, mas gipili niya nga ipadala ang ebanghelyo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo aron mamaluwas ang mga mutuon niini. God could have sent us all to hell, but He instead chose us to send us His love wrapped up in Christ's sacrifice. Giputos sa gugma ug sa sakripisyo ni Kristo ang ebanghelyo nga gipadala niya nganhi kanato. So ang aplikasyon, only in the gospel of grace a lost sinner can be saved. The gospel which Paul called my gospel. Walay lain nga gisulti diha sa Biblia nga ebanghelyo nga makahatag og kaluwasan sa mga makasasala ilabi na niining dispensasyon sa grasya. Only the gospel of grace. Only grace gospel nga gitawag ni Apostol Pablo akong maayong balita. Disamatod pa niya, pinaagi niining maong maayong balita
Dili lang mamaluwas ang mga tao, kini usab ang mahimong basihanan aron pagahukman ang tinago sa mga makasasala ni adto unyang adlaw nga magahukom na ang Dios sa kaulahiang mga adlaw. Ikaduha, nganong usa kini siya ka powerful gospel, dili lang kay gitawag kini siya powerful gospel, gitawag po ni siya simple gospel. Makahimo sa pagluwas sa mga makasasala tungod kay kini nga balita, simple nga pagasabton sa kasing-kasing nga madinawaton sa mga pulong sa Dios. Matod pa sa 1 Corinto kapitulo 15 bersikulo 3 ngadto sa 4, klaro ang iyang gipahayag. Matod pa, "For I deliver unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sin according to the Scripture, and that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scripture." Mausab kini ang gipahayag sa Roma kapitulo 4 bersikulo 25. Christ was delivered for our offenses and was rose again for our justification. So take note, unsa ang gitugyan ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Corinto nga kanhi mga makasasala, matud pa niya, iyahang gitugyan ngadto kanila ang iyang nadawat, which is the gospel of grace. Nga ang content sa maong ebanghelyo, ingon siya, Christ died for our sin, buried, and He rose again the third day. Kining gibuhat ni Kristo, usa ka buhat sa pagtubos kanato nga mga makasasala, unya nabanhaw siya aron kita makaangkon sa pagkamatarong. Pagkadako sa grasya sa Dios diha sa kinabuhi natong mga makasasala, igsuon ko sa Ginoo. Now take note, ang pagkagamhanan sa ebanghelyo nga giwali ni Apostol Pablo, siya ang unang makapamatuod niini diha sa iyahang kinabuhi. 1 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 12 ngadto sa bersikulo 15. His life was changed by the gospel of Christ. Gikan sa pagka-manglulutos ngadto sa pagkahimong alagad sa pagwali sa ebanghelyo ni Kristo alang sa kaluwasan sa mga makasasala. Na every life that is redeemed by Christ is a life that is forever changed. Kung ang tao mutuo siya sa ebanghelyo ni Kristo, sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, sa iyang paglubong o pagkabanhaw, mo resulta kini siyang pagkausab o hingpit nga pagkausab sa kinabuhi sa mga makasasala nga mutuo. Ang matag mutuo nga mga makasasala makabaton sa kinabuhi nga adunay bag-ong description o bag-ong destinasyon. Dili na kita pagailhon sa Dios sumala sa atong identity diha kang Adam, disa kita mga makasasala. Apan ang Dios nagailaka nato diha kang Kristo, nga tungod niana matud pa sa 2 Corinto kapitulo 15, ang pagkamatarong ni Kristo nahimong atong pagkamatarong. Ug busa sa Efeso 2:10, ingon nga kita gitagana alang sa tanang mga maayong buhat nga gilaraw sa Dios, kita makahimo sa paggawi ni ana. Ikaduha, ang ebanghelyo nga giwali ni Apostol Pablo gidisenyo nga adunay eternal nga katuyuan. Dili lamang niining kalibutan, dili lamang aron nga mulambigit sa buluhaton diha sa simbahan ang mga mamahimong makaangkon sa kaluwasan, kundi adunay eternidad. Why did God give up His Son to die on the cross for the sins of His people, of His creatures? Ngano mang iya mang ipadala ang iyahang bugtong anak para mamatay dito sa cross alang sa mga makasasala nga iyahang gibuhat apan nahulog ngadto sa sala.
Una, God's plan and God's purpose in giving the gospel message is salvation. Ang pinakauna nga tumong ni anang mao nga ebanghelyo, kaluwasan igsuon ko sa Dios ug higala ko diha ni Kristo. Ang pulong salvation usa ka importante nga pulong alang kanatong tanan og diha sa balaang kasulatan. Ang pulong salvation means safety, preservation, deliverance. Kanhi naulipon kita sa sala. Kanhi kita gigamhan sa sala ug wala kitay kahimuan sa kinaiya kita magabuhat og nagasunod sa kun unsay mando sa dautan. Namiligro ang atong kinabuhi ngadto sa pagkalaglag. Pero ang Dios duna siya katuyuan sa pagsakripisyo ni Kristo dito sa cross sa iyang paglubong o pagkabanhaw. Giwali kini sa mga magwawali nining atong panahon. Og mao kini tumong usab nganong atong gihimo kini nga programa aron ikapaabot kaninyo nga nagkinahanlan og dugang katin-awan mahitungod sa kaluwasan. So God's purpose and God's plan in giving the gospel message is salvation. For our safety, for our preservation, for our deliverance from sin. Salvation carries the idea of being rescued from all harm and danger. Oo, namiligro kita tungod sa sala. Ang sala, mga igsoon ko sa Dios, maghatod nato ngadto sa pagkalaglag. Pinadayag 21:8. Ang dili matinuohon, may bahin ngadto sa linaw nga kalayo. Kayang bayad sa sala mauman ang kamatayon. Og ang pagkahikatambog ngadto sa linaw nga kalayo gitawag sa Biblia ikaduha nga kamatayon. Number 2, God's desire in saving men is sa may tinguha sa Dios kanong luwason man ta. Ang tubag ni ana igsoon ko ni Kristo is to forever deliver them from spiritual death. Aron ipagawas kita. Dayon nga mahimo kitang mahatagan og kagawasan gikan sa espirituhanon nga kamatayon. Efeso 2:1. Wala kitay kahimaan kundi mga patay kita sa sala. Pero ang Dios nagpahigawas kanato gikan ni anang mao nga kahimtang. Number 2, God's desire in saving sinners is to forever deliver them from spiritual defilement. Aron mahigawas kita ni anang espirituhanon nato nga kahimtang nga anaa kita sa kaalautan. Ikatulo, forever deliver them from spiritual deception. Ang mga makasasala na limbungan sa dautan. Apan ang Dios pinagi sa ebanghelyo, siya magapahigawas kanato nga mga makasasala. Ug salamat sa Dios, kita nga mga magtudo na himo ng gawas nun, gikan sa pagkalinimbungan. Number 4, forever deliver from spiritual destruction. Nagpaabot ang pagkalaglag alang sa mga makasasala, pero ang Dios pinagi sa ebanghelyo magapahigawas sa mga taong dautan nga mutuo gikan sa espirituhanong pagkalaglag. Salamat sa Dios. Ikaw ug ako igsuon ko ni Kristo mituo ka sa ebanghelyo ug busa hingpit na kitang gawasnon, dili na kita mahimong maulipon papag-usab. Take note, the end of all sinners outside on Jesus Christ is the fires of hell. God purpose in giving the gospel is to change man's destination in eternity and his life here on earth as well. Usa sa tumong, dako kayong tumong sa Dios sa ebanghelyo, mao nga usabon niya ang atong destinasyon sa eternidad. Kay bisan ang mga makasala sa sala adunay eternidad. Apan eternidad ngadto sa kasakitan. Pero usabon ka na sa Dios pinaagi sa ebanghelyo ni Kristo. Ingon ni ana kamahinungdanon nganong si Apostol Pablo adunay dakong kaikag ug kaisog nga kinahanglan isulti ang ebanghelyo ni Kristo ngadto sa mga makasasala. Nga matod pa niya una sa tanan ngadto sa mga Hudeo o ngadto sa mga Grisyanhon, ngadto sa mga luog, ngadto sa mga malamon ug sa mga walay alamag. Ikatulo, ang mao nga ebanghelyo gidisenyo nga adunay simple nga plano
dili siya lisod pagasabton og dili siya komplikado igsuon ko diha ni Kristo. Matod pa sa balaang kasulatan sa verse 16, unsay giingon niya, it is the power of God unto salvation to everyone that believeth. Verse 16, Romans 1:16. Alang ni adtong mga mutuo sa ebanghelyo. Salvation does not involve complicated religious rituals or ornate and elaborate religious experiences. Ang kaluwasan igsuon ko sa Dios, wala siya naglangkob, naglambigit og mga komplikadong mga relihiyosong ritual sama sa bautismo, sama sa pag-ampo, sama sa tag-as nga pangadji, sama sa fasting, sama sa uban pang mga relihiyosong mga kalihukan. Simple kaayo ang plano. I-present ang ebanghelyo ni Kristo og tuuhan kini sa mga makasasala. Salvation is the product of faith and faith alone. Ephesians chapter 2 verse 8 and verse 9. Matud pa, for by grace you have been saved through faith. Dili kini inyong buhat, that is not of your works. It is a gift of God, not of works, lest any man should boast. So ang kaluwasan produkto sa pagtuo diha sa ebanghelyo nga gitanyag sa Dios ngadto sa mga makasasala. So take note, this is the point where many people stumble. People like to do things for themselves. They like to feel that they have a part of everything in their lives. Daghang mga tao nga nahitakil po ni gikan ni ining mao nga kamaturan tungod kay gusto nila nga mulambigit ni ining kalabot sa kaluwasan, doon na sila'y bahin. Kung maghisgot kita og buhat, oo, ang kaluwasan dunay buhat. Kay dili ka maluwas kung wala ang buhat nga gipangayo sa Dios. Pero dili nato mahimo nga mga makasasala tungod kay patay kita diha sa sala. Tungod niya na si Kristo ang mibuhat sa kaluwasan nga gikinahanlan pagabuhatan niya. O kita mudawat niini pinaagi sa atong pagsalig ug pagtuo sa ebanghelyo. However, in the matter of salvation, the sinner can have no part. Yes, it is all God, all the way. Salvation comes to the person who is willing to simply receive the gospel of Christ by faith. Next, ang ebanghelyo adunay makapatagbaw nga resulta. So this is letter E, ikalima nga punto sa atong pagtuon. The product of the gospel in the life of the believer is righteousness. Pagkamatarong, matud pa sa balaang kasulatan. Dili nga imong paningkamutan nga makabot ang pagkamatarong, kundili mabatunan nimo kini matud pa sa ebanghelyo, matud pa sa balaang kasulatan. Kay ang resulta sa imong pagsalig ni Kristo nga maangko nimo ang pagkamatarong ni Kristo. The Christ righteousness will be imputed to the believing sinners. Man is not righteous and cannot produce righteousness by self-will or by his own works. Ang paghimo sa mga komplikadong ritual nga mga pangrelihiyon, dili kini makamugnag pagkamatarong. Ang pagkamatarong lamang ni Kristo ang mohimo o resulta diha sa pagkinabuhi nga Dios nun kung kinipagatuuhan sa sa mga makasasala. When faith is placed in the gospel message, God takes the sinner and declare him to be righteous. Romans chapter 5 verse 1. Therefore being justified by faith. You see, justified by faith, we have peace with God. Asa o kanus-an mo na nadawat sa dihang mituo ka o gideklara ka sa Dios nga matarong tungod kay mituo ka sa ebanghelyo. What a man cannot do if by effort, God does by His power. Mao ka na ang gisulti sa balaang kasulatan. Dili na to mahimo nga kita sa atong kaugalingong katakos maangko nato ang pagkamatarong.
Pero pinahagi sa buhat ni Kristo nga nagkinahanglan lamang sa atong pagtuo, mahimo kining posible diha sa kinabuhi sa mga magtutuo. Sa katapusan, igsoon ko sa Dios, we have been given a gospel worth believing and one that is worth sharing. The gospel of the grace of God. The question, as we bring these thoughts together, are this: are we trusting the gospel of Christ for our salvation? Are you trusting? Second, are you sharing the gospel like Paul did? Una, kung ang Dios naghatag nato og ebanghilyong dili nato angay ikaulaw kay kini gamhanan, powerful gospel, gisaligan ba nimo kini? Ikaduha, gipaambit ba nimo kini sama sa dakong kaikag nga gibatunan ni Apostol Pablo? Dinhi lamang tama ng atong pagpakig-uban, mga igsoon ko sa Dios, hangtod sa sunod nga higayon, makig-uban kita pagpadayon ni ining atong programa Lamdag sa Grasya. Ug kung bag-o pa ikaw ni ining mao nga video, teaching video, palihog ako sa pag-subscribe o pinduta ang bell button, ipindot usab ang all aron nga sa tanan nga mga video sa atong padayon nga pagtuon sa Roma, kamo mahimong updated niini. Pwede kamong mag-follow sa atong Facebook page, Lamdag sa Grasya, sa FB nga page nato. Dinhi lamang taman, maayong adlaw kaninyong tanan, dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios.